madung adlaw na tanan. So kung adlaw man ako hatod dili si An, eskwela adlaw dero Miyerkules. Ja maghatod ba ko pamahaw ni Marimar Mario. Di guys. Kung ani kaning nauna luto, da kani gulay ni na nay. Unsa ning gikuan kanung aloy maning sidan ja. Na napay isdang bangus. Injag kare sanina ug nay tawil. Diyan, naglabay mo ko garas barihol, tawag kong kagawad Efren. Kay gisugo ko ni Jag patag daring suwat ni Mayor Dungti. Victoriano Dores. Mayor guys. Kuha ni para ni pista daris among sityo. Magsolicit. Birthday from the typhoon sa. Ako may gipuso mauwaw ko daan eh. Dali na day, may klase yan ha? Mayor Victoriano. Unsa man yung middle name ni Mayor? Si Corin eh? Torres. Wapa ko ilis kay magpapanig kay sa dupaman. Nandiyan ako pag-ilis kay napapaisugos na inaguli na. Maghakot po ko sa kahoy sa agos-ubos. Mga nang isahon nag-ilis kay Roy. Kas, labang na kay grabe. Labang na nagdabos. Mabangbang. Manig ang kalingawas among kuan guys, among pista. Na may inter-barangay basketball. Og na po intersityo. Ag inter-barangay first prize 6,000. Diyan na pod may hip-hop dance contest. Inter-barangay pod ni. Og zumba contest. Mara na mong kalingawan. Inja after dihas ini ka 28 disco. Puhon. Kung may gisugong kagawad, ay maawaw tadaan ni Mayor Dongting. Mahirapan tayo sa kauwaw. Ano naman tayo suwat idunong. Bita mo ito sa ako guys kay unsa na orasaw pamahong Mario. Mag alas 11 na mother. Nay hotdog na pritohon na. Nakaubos hakot ko sa kahoy guys. Pag-uli na kag Alicia City. Maghakot ko sa kahoy. Haman! Adaday. Hinlo na guys. Ariko. Sangit na ko. Mao karang gipang usok may kuhaan. Oh. Oh, dali ram day mabuhi na. Si nanay may nagtanom. Ego ra ko mo harvest. Si nanay nagtanom. Ibton sa rin ng uban. Wa maguro na unod. Uy, ginuo ko. Gahi, magkadi ka ni. Mangibot sa ako. Yan na, daghanay kahoy. Hangat. Hello guys! Dana slick si Daris ba? Yan ang gikuha. Day dyan sit anda. Itlog, hotdog. Da, may sit anda. Gikas katipunan ipadang ati Esther. Gihatid nilas Winnie o galong gabre. Di mo dyan mukaon. Kalderita. Diyan mi grasya guys, daghan ka itong mais, gihatag din ng aloy. Salamat ka sa taghatag sa mga aloy. Lugar agad ko na ni naghandom nga sabay mais kaya naibalik dyan daling kagawad. Yuni, sige labay-labay, magkitid mi nagka kita, o magkitid mi nagka istorya agad yung palit kay tag 60 kilong to ijaha. Sakari kay libre na ni hinatag na ni na. Nami ka guys, ang maging tilaubon ni mother. Hindi ko kakaon. Mais. Kaya nga nung makakakaan ka. Ano siya maging meeting na pod? Sige, meeting. Sa kuana, katibukan. Grade preschool to grade 6. General meeting. Meeting na. Mga ba na silot og di magka-meeting? Ugma ko no. Ito na meeting. Ugma mag-anniversary sa putlong kam? Hindi pa maruma. 15 size siguro ah. Size man lang. Nanghunaw na ba ka? Nanghunaw na ba ka? Manungwa man? Kung unsa ka ma?
Ayo itinstapi ka hang gisugo. Pangunaw sa asa ka istorya ng di na mautudlo sa eskwelahan. Lami ka adyo ni tila ubon dito tanawon sige. Hala yellow corn lagi nay. Kanay upak dawan. Yellow corn man dai sija. Hala lami anay. Sabi ko na. Oh, yellow ka na. Namin na ba? Kailangan ko Yellow corn. Nataon naman may ina na sir. Sabi mo alo sa kapo. Bisa. Ito sa unas katong hapon to. Kalaki ni Inana. nanay. Hindi si Aston na nagkaano. Nahumo pa to kadyo. Na yellow corn. Ano ba kadyo? Ano pa mo pa? Hala yellow corn. Asa gyap kuan guys kay kaingan makuputi. Yellow corn. Ha? Isa ng silo? Silot ba magbayad ka kay ang kaning meeting. So na lang ka. Meeting kay mo koy. Kuanda na launa man na ang lakaw din na. Mga ansa may guys, maniud tureta ninyo. Diyan ra mo na pagtan-awon guys og maluto na ni kaha sa ning itak ang kabog na dilaab patong kaadyo dagtus ko ang gikan kon prito sa hotdog. Ja, pagkaan sa amin dali man ning dangag. I love you Liana. Okay, mga ansa ta guys. Yan na guys, nag-aso-aso na katong tilaob atong tilawan og luto na ba? Sabaw ko nung katatay kay tamis magud ning kuana. Day atag sag tinidor gam isa day palihog. Dabong patay. Pinapakakib-kib ko. Kaya kadawin na. Dusi kap buok. Thank you day. Lami kay yellow corn tay. Huwag kang itag ang cellphone sa bintana tayo sa... Wala, saban kang mamali. Ay, init. Alam mo nga, humuta ka, Jo. Pagkilawag luto na ba ni? Aray. Sabi tayo sa... Luto na. Nang tamisa. Arang tamisa, Nay. Agmais ba? Arang tamisa. Agmais, arang tamisa. Minute para man. Pandes na yun, guys. Yung salapin tayo sa... Love you. Magpasalin yung mamaday. Mais. Ag mga pangag. Inita, eh. Nasa pabugnaw na. Di kaingkib. Ang haunon kay mo, kuan ag sabaw. Mga antag mais, guys. Guwapa si patay sa... Ay, sana all. Guwapa. Pwede ko kailis. Ang tatos pa pa rin mo abot po si Papa Donas tayo sa... Na, tubli dahil mo papa mo abot. Sana all. Wa ko masayod. Nahomok na. Ito na. Luto na, Nay. Nay, magkakalagay ka, Nay. Highlights pa. Aso-aso ka itong abuhan na yun. Kaing ibalik ka, Nay. Thank you, man. Magkaon dahil mo inanagtatay, ha? Tagaan ng aloe. Namilaw ka doon kayong tamisa. Magpalit mo stir tayo sa... Hoy! Simbak ko! Hindi mo ba magpalit? Nanay, mother, di na pwede. Ano sa birthday sa mamanay? Isa. Tamisa, no? Tingtagan sila upag Ano ning tagsa balik sila. mo nang mamaskalin ka na yatay? Mapasalin ko na sa tiali. Diyan ako na sa tuna. Ano ba na? Be? Kung naman siya, tanong bagang panit. Alay, pasok na kami. Wala gas. Ang tamisa, oh. Ito mo isa, Salamat guys. ni aloy. Salamat ka ng aloy. Ano Napabay. ka puso sa manok? Mais, no? Napabay sunudan ni nung aloy. Kaya ninataan. Kanang anaga na pod. Pero lamig dyan nga ningon kay mapusla ng sabaw.
Pasidaan basta tayo sa bawa ko nang dyan ay. Ano Kib ko pati sa unod. Ano na ni-snack na to? So, una nagdabos at yung mga mais nyo, no? Pero wala na. Wala na may nag-aligras sa dutaan. Basa palabungan ka adyo. Hmm. Dito mo ulit at tiyali. Ang dyan dito kakaan. Hindi ko pasanin. Hmm. Uli ah. Kabong Masindan na sa picture. paanda Ang pa. paikag.